Hi guys, may gabi is. Nakaulit na ta guys. Sika na trabaho. Naisaging, ma-over naman ni siya. Natuluto, natulong-lutoon guys. Nakaluto naman si Riluna. Naglungag na siya. Kami atuning panitan. Ito na siyang pritohon. Napay, mantika lang? Lapa. Ano sabi din? Napalay. Lang. Over na siya. Overripe. Banana. Taguro ba siya nasaging? Muna akong negosyo sa una guys. Ubutangan ako rin sa Pinapaninay. harina din. Pikas-pikason. Ibaligya din tag-piso. So, sold na ang snack sa mga bata sa eskwelahan. Ito magdala ng buta ka dugmay ba? Nga, buto sa itlog. Gagmay kayo ka na. Ay. Gagmay. Ay. Na gagmay. Tagjis. Butang sa stick. 5 ka po. Ay, tinako guys. Mahal ko po din. Ano ID si Reselmi? Damong sudan karon guys. Lami kaayo. Kani among sudan ako ning ipaksiw. Kita ni Tata dito turian. Ipaksiw ka na karon ng uhong guys. Ang di magkaon na, way sudan. Ko paborito mo na. Ayun, pasiw. Isuba ka na. Oh, subaha. Gusto ako paksiw. Di ba ito kampyak to? Kami sa ipaksiw kaya aron maluto gid siya. Tawa, manasuba ko na po. Panakutan. Eh, kaya ko Lahan. Kaya ko nay. Ay, laya ko anay. Ay, sa inyo. Tingala ko. Di ba sa dili man di ay. Nagalingasa akong alaga guys. Wait, wala nagkatulog. Isa. Si Bebe? Pero ilaag siya na ampay sa bata ilaag. Oh, nadaot pag isyo. Oh. Nay. Pwede ko pag-ato dito? Ay. Dugang-dugang lang ka sa badlungon mi. Mupay badlungon pang bata. Samok pa ka badlungon. Ba? Dito lang mamalilit. Lagi pag Tapos, kuan mi kay. ano klase nila upuan na? Nami klase? Oo. Way klase sige lang, way klase. Oo po. Kasi tingali ka na ko. Kumisad. Huwag suspended. Mo suspended man sa may kuan di ay nga suspended man. Puso. Kahili. Rodana? Nay. Si Mimi guys, sige lang na siya pasumangin nga way klase. Mot ani niya nga bata. Dinero ko pang nangangil. Hapit na siya madaot so ato ning huruton og luto. Nay, dito Ay ko dili lang. ko nga lang nako, lungago na nako na ugmang uban sa buntag. Nay. Nay, magkuhan ko na iba kanina. Ay, dito ko lang mamalin. Tapos ilaag ang bata, Nay. Oh! Sayang kay siya kung Di madaot. pa nalang ilagay ako. Tsada kaya. Pero iya bitaw nga yan ni Alan guys kay kaunon ra ni siya. Hello. Kaon mo ko dahil na ganiya. Nay? Nay, ang ko ba Girl Scout, Nay? Pwede sa ka. Girl Scout. Na di na ba ko kauban? Ano mo? Isa may mag-assist nimo mag-apil ka. Scout, May? Lugay ko man? Ako ba din? Di na ba ko mag-assist nimo mag-apil ka? Nay, si Ate Ay. Nay, si Ate Ay. Pwede ra gyapon. Ay, pag-sin. Siya na yun. Nay, Ano sa man ang deadline sa amot? pwede sa karoon. Pwede sa... Ay karon. Pwede sa... Gabi na karon. Papi, lagi mag-ating hiling-hiling. Siyempre, lagi na... Lahi mas lingling, lahi man siya sa ila. Dahil ang grade 5. Dahil amo Bilo ko mo. Ang grade 5, lagi na. Ay, wadi man na sila ko ang doda. Kanila tayo panihapon guys. Dili man na sila. Ang kwarta. Nay. Okay sa tunang kalha to. Ay, ikaw ra mag... Hatag, Nay. Nay. Para maghatag.
Siya. Di ba naman ako Girl Scout? Di na nasa linaog. Kuan? Patong kuan? Ngayon tani siya ikuan minapamis sa konde. Di ba pinunta ko naman sa Girl Scout, no? Ewan ko ba? Naman di ko sa ninadaran na dili naman di ta kailangan magkuan. Asa to atong jihul manay. May April ko Nasa sa na diha. Boy Scout. Mas sa bibig na yun. Pag-api lang kung sa imong kuan lang. Amuan ay trying tara May mo. ilagi yung ko na ang Girl May pasilan na impil. Nay. Impil na sa ilan nay. Scout. Ayaw. Kaniya siya. Wala, nag-absent kasi ila tapos. Kung ano binito ganyan, nanulong, ang iskinan sa ganyan rito. Balibol bae. So kanira guys. Muagan sa rin ako ng uban o masabuntag. Diba ni sa oo tire. Madto ka man dito may. Haglok. Look, Di ayaw mo ah. na ako ng uban. Ako ng muagan ng uban. So, nanatay na kuan. Hali, kuha sila na lang. Nay. Papa ko nakailis. Ako ilis na ko nay. Ako ilis dito. Himasa ang sad ko. Ato na siyang kuanan guys. Panitan. Ayaw na. Katong laom kay para maugasan. Hindi mo kaon ani way suda. Way sudan guys. Nay. Ha? Unsa? Ambot bang anong gibali ng solar diya mahinon gipatod. Patubang sa kuan. Dili man inon nimo maklaro ang baboy dadto, no? Siya gagmayon guys. Wala rin mo alam gidala ang cellphone ni mama? Way upload sa mother ugma. Tong dia ka kurhaling. Munya tong panihapon sudan. Nahuman na og himay ang mushroom. Diba? Diba na guys? Nara ang mushroom. Iulahi ka ng mushroom pagluto guys. Si Mimi guys, naguli nagikan sa iyang lula. Juby. Sama na? Sama na? Ha? Wala. Mamerti mong lula? Wow. Kani Kuya Elboy niya. Mamerti daw yung lula. Kuya Elboy niya. Ang orange So, anak guys. Kadjut. Naluto na guys. Ato nilutoon ang kuan. Uhong. Guys, nakaluto na ta. So, manihapon na din ta.
Ay, si ate upo. Ay, dengan kayo. Kuha na siya guys, beets, mushroom, and saging. Ikan on guys. Ako. Sige na, pagkano na! Kapit yung panauda. Ikaw na. Kapre, ang pa. Kaya luwag ding mo. Pag-pre na ding. Kabalo pag-pre ding. Sige, sige. Saging na. Go! Boy, di na boy! May saging na ikaw siyo? May- Ano ba yung saging niyo? Nagkaon na break ka? Okay. Na, gusto ka nito? Salit din lang, nag-video ko lang. Ano sa break ka? Ang kita. May saging na ni Buyo? Je? Oo. Saging. Nay, sige, lulunod sa saging na ba? Di pa ko, beda ko yung mulula gabi na. Wala ko sinakuha. Yatag na lang ko niyo, basta ilan nilutuin ba? Sado ka tulog. Yatag ko. Ano, oo, di ba nangyari? Para lang. Lamig siya guys. Sabuha ko siyang talam. Manihapon na si Luna kasi ang lula. Gabi. Alam mo, si Ando. Kinatag nila ni guys, beets. Ikaw, di ka magkabsina? Magkabsina mga gapon. Ito yung klase gani. Mata sa'yo. Ligo na yun. Di ba, manunood ang nagsinuha? Ay, kamurduha kay. Umuhul sa kapsin. Elches ila sa Zia. Mabet, hindi sila. Tugla ko na ito, Elche. Zia. Kapag doon niya. Elche. Tugla na. Tugla na siya ng Zia. Misi-misi niya ginamos guys. Halam ni Mimi. Wala. Wala na. No?
Bigyan mo sabihin lang. Di ba? Oh. Dahil yung ano rin na. Oo mo, magkakadi na. Luto na. Kagaw nung bel. Kaya suluba. Ano niya sa baon na? Naman na siya unan. Ano sa ba? Alam mo sa litas bulala. Masuk hangin guys. Ang lala ko sa lahat ano to. Hmm? Kaya ko sa lahat sa Agustin. Diba? Sila. Kung di ba ang iya ka lang? Ang alam mo color na pa. Hindi ko sa bunyi paggamit ng bunyi. Agustin ka sa bagyo. Kita ba na nga mo? Aslo makin suka. Ay, nabutang kami sa libron na yun. Ako rin yun unang guys. Ay, diba? Ang libron, kailangan mo grade 3 out. Grade 3, kailangan mo grade 2. Ano? Balik, nakabasa man nila grade 2 siya. Ano kung gawasa? Libron. Tada lagi ka dito, right? Kung drawing. Dahil lugar kayo sa bigwat. Kaya, di man. Balik ka na start. Magbasa mo. Silong tanim mo na baboy kay basing magulan o kusog. Ay, nagbasa-basa naman talay. Ay, Maratag panihapon guys. May kapit. Sa usa pa rin bahaw. Hindi na buntag pa ne? ano sa right? Di man. Di mo mali panos mo.